Gawas yun ang pagkalaki no, laban na. Lughan man, uy, unta tanan lughan. Kita ka no, mamilitag ka ng kuhan. Maya mo, ananan ko yung kasi. Let's go! Habol! Welcome back to my YouTube channel. This is Madam RJ Baldon. So today kay nami karon sa Naga City kay mangrove planting ni. Yay! Yes! Yes! So, mangrove planting, it is very important because it is to plant the mangrove. Liki! Penetrate ang atong yung ugat dito sa ilaw. Una, ang ato ang tamnan kay ang lapok o tugani. So as of now mga madam, nag-alay lakad pa jud mino. Alay lakad is the key to success. Yes, you're right. For the Philippines, for the world, for the universe rather. Yes. Yes. Because planting one mangrove means we are saving one life. One life, Our home, our planet. Kinsa gaya? Ibasko! Miss Earth man uy. Miss Earth. So we're walking on this mud right now, and it's the mud is very gooey and also it's very deep. It's very deep. Oh my gosh, laban lang uy. Laban sa pag-vlog diri, no? So, nice siya uy. Bugnaw ang kuan. So, mani mong view karon mga madam. Hi James. Uy, nice siya kay bugnaw. So, mani mga mangroves na dito, no? Na pinakahugawan. Mati. Hoy, kalikian niya. Wow. Oh my gosh. Nice kay siya. Siya ka ng, siya waves. Siya clay. Laban lang yun. So mananom na dyan ta mga madam no. Laban para sa future sa atong next generations. And nadire si press kanang kasi ni sa pangalan ng press gani. Jairil di ay here. Siya diha. Ato na lang na siya. The vloggers are going sa okay. Ato mga So mga madam, mag-start na dyan mangrove planting, the next kay mangrove cleaning. Wow. Diba dam? So, let's start now. So mga madam, tuluan ta mo sa pagpananom sa mangrove no. Let's do this. Let's go. Like this. Butang sa na siya. Balik. Gawas yun ang pagkalaki no, laban na. Lughan man, uy, unta tanan lughan. Kita ka no, mamilitag ka ng kuhan. Maya mo, ananan ko yung kasi. Laban. Dili na sa taglain sparrows. Go. Laban. Dili na sa taarin sa tika.
Maya, oy, Maya Eldon, uy. Claim man, di ba? Makamaayo. Pwede rin pang claim, ah. Done! Thank you, Madam Baldon. Service for the planet. Miss Earth should know. Mo na akong mag-go kasi as Miss Earth. Wow, char lang. Let's go! Mag-gusto karon. So karon mga madam, since kanang sa dagat man dyan siya yan, naman dyan mga sagbot na sa dagat. Ngita tag-sagbot niya, ito ilabay. Sa dagat. Try lang! Let's go! Let's go! So, kapoy na ko! Alis lang. Later. So karon mga madam, ako nagnusara na lang ko diri no kay na sila dito tanan eh. Na dito. Then ako kay daghan jud kay plastic diri dapita. So I'm saying yes to no single use of plastic. So daghan jud kay kog plastic nga napunit ganina no. Glisod na gud ko, so ako na siyang gilabay sa garbage bag. And maong no to single-use plastic na ko kay look at this. Oh, matangled siya sa kuan, sa what do you call this? Sa plants. Then maglisod og grow ang plants. So no single use of plastic. For now, murag kuanam guro na siya sa government nga policy. So, congratulations sa kuan sa administration karon nga nagkuan sila no og kanang nakahuna sila ba. Yes. So as of now kay init jud kay diri. Nag shades ko kay ko ito lain kay akong mata. So after mamunit og plastic kay feel ako marag mga on manggurumi. So ako rin nabilin diri nga side kay sila nagtapok dito sa usa ka side. Diri akong gipili kay daghan jud kay plastic diri. So bye for now. 3 hours later. So mga madam, manamig tree planting and also garbage cleaning chuchu. So nasamad ang inyong madam no. Manata. Tawad sa vlog! Pero nasa ko yung picture nga nag-aura-aura ako with this injury. Yes! Later kayo mga awan na mi. So, bye for now. Leo! Bigas! Pawaring kam. Laban lang sa food. Yung ginagawa. Ay, char lang. Ang gazini ng CTU. Asa iput. Ang sangga. Namang i-upload yun. Yes. Sos lang ang patanan. Taba lang ang patanan. Taba tanan. Meanwhile,
siya tilab. Yan ako alon. Gagmay kaswerte. Gamay kaswerte lab. Tilab, pagdag ko hit. Galoy. Kung saan ako, hindi ko ninyo. Ikaw.